Good morning, Kim Kim. Good morning. Good morning, guys. Mahon na si Kuya Galbot. Sugo na. Ang manadig pa mahos Kuya. May pagkaban natang luto. Dami ko basa, guys. Kahinom daw mo na itong naikubasaan nga ang lugwazanan sa kabaw. Tapos ibabaw kay dihay bunga. Diya. Tsaka matamak-tamakan mas mga buhiyon. Nalang itangtang. Nagtunga may suyo. Diya. Sayang man. Oh, ang gitangtang guys na makautan kasi may dato kubasa abi ko di sa makabunga. Kabunga man di ay. Yes. Maning law ojon batangan kamunggay. Guys, magkaan ako ng amang badjing gamatoy. Yeah. Painom ko sa bakting guys. Kaya nang ituwaan sila. Yeah. Namahaw na sila. Na guys. Na-transfer na dahil sila na madari guys sa kulungan. This bahay. Yeah. Lang na-transfer. Salamat ka doon tatay kay isang ibutangan darig ali. Kaya naguhap naman nila sa ngagi. Kaya na gabok na. Kaya dyan nagabaguhan darig butong. Ang marami taga-agpahalipay. Apa din. Thank you ni Father. Yan, nangaan na silang duha. Nga na may magisidlan sa ilang tuwa. Kada adlaw ka dyan sa hinluan. Kada kaan nila hinluan ka dyan na siya. Kaya arong di sila makakaugaw. Awag. Budik, budik, budik. Budik, budik. Nagkaman nila kaan kaya haman silang taga tubig. Kaya arong dumadunlan. Nga na guys. Kada haman nila kaan, batangan og tubig. Kada haman nila kaan guys, batangan og tubig. Kaya arong namiyagi lang kuan ba makainom sila laro di matakaan panginom mong tubig yan guys sa puti na sila wala na nga itom kaya ka naman yung nangaligo ni wala na transfer dari guys salamat sa Ginoo si Papa Gabriel na ngarsaw ano mo ko ng ka-video kay lakaw man ko buling-bulik inom sila tubig matog ipahakan ang danggana so nga manginom mong tubig. Lainom mo, lainom. Karong busog. Da. Lamig dyan duguan. Duha sila kabuo kay mag-ilig sa pagkain. Kaya isa pa ni kabuo na magtimi-timi ni. Timi-timi na sa kain. Ano? Nahanglan dyan nga ni guys kada adlaw hinuan o hindi sa manimaho nasiptiktang na amang butang hindi siya mga manimaho ba dik-dik mana sila pamahaw guys ako na po rin mamahaw na guys mana pamahaw ang mga alaga luwa pa day ko sa mga manok nandiyan tataod watin kong meeting guys sa kuan Pantawid mag meeting meron mag FDS may karon mga alas 8:30 kung may classes Kuya Kinkin si Kuya Kinkin may mabilin dari sa mga buhiin dali rin po na mag FDS dali rin po maabtang mga alas 12 siguro mapilar na ka oras mga 2 oras siguro 2 oras o tulo 2 oras tingali dito guys mag FDS ano guys humana sila kaligo humana pa sila pamahaw so tangan sa tubig kaya rin itang danghawon danghaw ba dyan nga ning kuhan nga pids danghaw ni nga ni pids guys kanang lang dyan na tubig naghuman nila kain makanding si Kuya Kinkin na danay magkuan mag lugway kung palo na dyan sa mga kabak ang kapadya sa ng pupuon hilog na kaya na naman dahil pitinusukan ang tangtangon na guys ating kapadyas libre nagprutas dari bay guys kumuk na kalibre nagprutas ag person dami ka dyan naghantag tanong guys kaya makalibre-libre ta yes no ada pod kubasa gahapon oo kay bawag naman day tuy bunga tong kubasa na to guys dahil sa hang lugwazanan
Naghana sa itong bunga. Sunahan. Hagama din ka na bagay sa mga patanawon na sa hinog. Piyaw lagi. Ang dali ara na nga hinog. Okay. Hinog na po guys Tapad na to sa mga pupudas na naging adlaw. Hala, humok na si Ja. Ja, lami pa dyan guys. Kay, duha sila kabuok na hinog. Duha sila kabuok na hinog guys. Nagdungan. Di gisa. Hala, unsa na pupuon guys. Yeah. Duha sila kabuok na hinog. Yay. Thank you Lord. Naghanggas siya. Hinog na amang mga karnaba. Guys, duha kabuok. Nasangagi ka nakuwangan man ang mga chikiting. Des nangagi guys katunghang napupo nakuwangan ang mga bata. Ang ganahan sila pangaon. Karon duha na sila kabuok nang nahinog. Okay. Sarog di mabuong guys no. Moto na Miss Kim Kim guys. Kaya banana Kim Kim meeting. Kay di man naman pabilin. Kudzug-kudzugon man yung bazihan eh. Gakas na gani. Yung gakas niya ang baby niya mama. Ban man ni siya guys. Meeting mi sa ilahang mag-FDS mi karon guys. Ang atin mi kay importante na kadyo. Moto na mi. Ha? A few moments later. Manamig meeting guys. Uban-uban agamang baby Kim Kim. Uban agamang baby Kim Kim. Meeting ni. Muli na mi kay palit pa mi og pasaw sa mga baktin. Mapalit okay. Natugnaw dai. Palit patag pasaw sa atong baboy. Kami pa mi pasaw sa mga baboy guys. Ano sa ano to? Kugi po taon sa baklay. Gani agihatod mi sang manghod. Kay grabe man jud ka benek-benek kaguan Ginoo ko. Ara jud luuza og nang baklay pa mi. Karon ni guli sakay pon Miss Kim Kim kay palit og tuwas baboy. Guys, palit mi tuwas among baktin. Booster o pre-starter. Palit mi og booster. Na. Mo na ipakaon ni Jahan. Nanay halo nga gatas no. Mo na si Jay ipakaon adtos baktin. Na guys. Booster. Bimig isang brands, swerte ka may bimig. Bakit naman? Bakit naman? Bakit naman? Bimig. Ito. Lamin ni si Jay guys, kaya naman ni si Jay halo nga gatas. Naman ni Jay ang palitin. Booster. Jay, ni kumanda ni Jay booster, starter no. Sunod. Sa ulan si Jay, sunod. Karon solo-solo sa guys. Booster sa taron. Kapila kilo na 80. Ha? 84.50 ang kilo sa booster. Okay, sige. 710 tanan guys. Yan mga dyan na mag-arkan siya ta. Dugay-dugay na po na nilang kain. Dugay na lang kain sa mga baktin. Yes, no? 10 kilos. Diyan na Miss, bye guys. Humana Miss Kim Kim ning atin sa meeting sa mga FDS. Thank you, humana Lord. Sana susot na makakaidi. Maniututan ninyo. Dahil mga guys, corn beef. Request sa batang bazi. Kasi kay Ken kayo may klase. Suka. Nyuto ta. Kay corn beef ang magiluto. Para sa mga to guys. Na di man may daghang bahaw, so wala may nadagag. Hugas ang po. Nakandam ko sa mga labon nun, sa mga laba may karon si Ken. So ito sa budugan. Hindi mo bunot kag-uwan. Kaya may ito guys kay plastar kusukusuhan. May lintakin. Ay, palagsa? Di! Nalala po na sa sapa. Ito lagi sa sapa. Ato sa kabaw ba? Jesus. Sa kabaw la po. Lintaan galing kabaw. Aso. Lagi na. Ito guys. Lintaan atong kabaw. Saan na? Busog. Banuban man yung mga gamayng baji. This meeting.
Bano ba, nang amang gamayng body, tus meeting guys. Yung pabilin na rin ko ikin-kin. Manadod kay kamo ni mama no, di kang buwag ni mama no. Buwan. Ha? Asa harap papalapod. Usahay papalapod. Ito na po kabantag. Ikaw lapod. Papalapod na biye. Okay. Puli-puli di ay. Dali rin mo luto lah. Puli-puli. Glab-glab. Puli-puli ko noog. Puli-puli ko noog lab-lab. Manta. Malaba meron guys sa taod. Di man na tinanugan si kuya nga. Kuan guys, nga rin da. Kuya Bano. Dahil kita tanugas kuya Gail. Ito ko ay. Hinug dato pa iduha dato ka hinug sa punuan. Nung kagmay laman to siya guys. Kung gagmay dato sa katong una namang nang harvest. So si Kim Kim din nagkankaan na si Kim Kim. Gisagad man yung kuya Srip. Man yung bugnaw. Lami siya. May ganahan kimi-kimi. Kamian ko. Lami ka dyan no. Wow, very good ka dyan kumong batang badji guys. Kay hingaan ka dyan og Kuya Bano. Og Daras Bohol guys. Karnaba amang tawag. Kuya ba no? Kuya Bano ka na. Man ay mga kaan. Kuya Bano man na. Hangi buak guys na. Maka kuan si dyan. Maka kusnit. Diyang mapugnit ba. Yummy be? Yummy yummy. Wow, very good ka adyo. Diyan ito na po tong hino guys. Ito. Wow. Gitay. Kalami ba oy? Wow, lami ah. Hindi ang matapaw babaw. Siga di es tungod sa kalami. Karaan ni mata aja dia guys. Very good ka ajo. Nga na may bata mo kaanog. Karnaba. Katod day at tanggaman nga kuan ng juice no. Hindi ni jo alan-lanan guys. Aram mga Dapat ito na. Mura ko ilok na. Ganahan man sa Kim Kim. Oh, very good ka ajo ng bata. Yummy. Wow. Sumaya. Very good nga bata. Mukhaan og karnaba no. Anak mo yung bata guys. Kaan og karnaba. Manjit ka na ba? Kaan og karnaba. Karong very good no. Wow. Ka very good sa batang gamay guys. Kinanugan ni Kuya Gail. Dito po na dyan napagan datos kuan guys. Na may area datos. Naman datos unahan ba. Napidak nga ka ng punuan sa karnaba. Diyan ni nagpudyo. Nahidaghan ka yung bunga. Gugagmay laman si Zalahi dato kay di mahinugan sa punuan. Kay pang nguhaan naman. Ikuhas kuya og isa. Na may dako-dako dyan nakuan. Dyan ikuha og isa. Manigid dyan ipahinog. Gabi dyan isugdan og kaan guys. Sa karong buntag. Si Iliyapin mo ni tiwas. Yummy. Cus tabangan. Ha? Tamis ako no. Tamis din pa siya guys, lamiin. Kanta? Ban mis Kim Kim guys maglugwes kabaw. Mis manglaba mi karon ano ko kalaba. Katuog man ko tos katri. May resulta gabi guys panawon nag. May resulta gabi pagpanawon ng tubig. Alauna taman alas 4. Grabe na sa mga tubig na rin, hinay. Kita bangga. Maghinay. Masih kita ka bangga. Grabe na. Mahinom ko kapang labarong palis. Kaya ang magandang kuan na nakatuog magandang yung kuratos katri. Nagbera, ugman lamang kumang laba guys. Ito sapa. Sapa? Masunod ito kaya dahil iralabhan. Tus gamay nga sapa ba. Kaya gamay na rin ka sapa. O naman, hugaw naman. Dahil no, anara kaila kulot tayo bilin. Ha? Bilin na nas Kim Kim na ito yung kulot guys. Bisad ka ito kagyanan patagbeng. Nang madauhog. Sa bili Inday. Ha? Bilin sana Inday. Kaya matuko ka bo. Naramulot ha. Duwara mo Kim Kim ha. Ha? Nara mo na na. Hasang ibilis Kim Kim. Doon. Naman siya kaduwa na ito. Kulot. Hindi naman na rin ubos sa gamang kabaw guys. Lisod na gagyanan. Lisod na magaban-uban sa Kim Kim. Masarap tuad lang. Ang dadari siya ah. Para katagbengan ka azo. Oo. Tagbeng na na. Delikado. Nagbutas ko paniguro. Kaya mazo nang magkumaag ng spike sa butas. Daling agyanan.
Madyo gani guys kani. Uy, tabang malangit. Madyo gani kay hunang nag-uwan. Diyos mio, Marimar. Muna yung resulta gabi guys sa arang lugasan na nakatug. Adi natugog sa gabi alas 8. Nja taman nag-alarm ko og mga alauna, imidya. Tuning bakod ko guys pag alauna. Sakto jud mo jay pag sugod og kanang agas. Harang hinaza agas bo na unsa na siguro nga bara daris amang hus. Mo siguro grabe hinaza ka og tubig. Grabe jud hinaza taman alas 4. Jawa pa jud na puno tanan pero okay ra kay at least nakasahod kog mga pila ka sidlanan. Sauran agamang drum do ka buok nga gagmatoy. Dari taon na nakuha ang dangi kubasa guys dari dia. Ato dapit. Hangitang-tang kay matamak-tamakan sa buhiin. Abdan man na may daghan maglugway gudani, puli-puli man danig maglugway. Patugod ko mismong laba ko gani ha, wa na ko makapanglaba. Tungod sa kakapoy. Kaya nakabalik og to guys kay bamo alas 4. Nagtak-ang nako daan og dinangag. Nagtak-ang ko daan og dinangag to sa rice cooker pag mata na hapit na alas 6. Oh. Tama to guys kuya kaning una og bangon isa nang gilugway daan agkabaw. Nga naman may ini kabuntag sa jo si mo sa jo dari balhin sa buhiin sa mangkabaw inja. Inig ting pasilong ako na mo pasilong. Ito naman sila sa eskwelahan. Nga na ragud ganang ko ano ba? I-manage ra jud natag mga trabahoon sa bahay kay arong mahuman hapsay ag trabaho guys no di ta makadipo-dipo yan nagkabaw no haman ning pasilong gani ha kaning bekad mag-init mga alas 11 nguntura ka nga kaw kana ring lugway ring kabaw guys yan agad ning natay buhiin tana nga asa ni jadad tos ibabaw guys kaya sa patasan ni sa patunaan sa swimming pool kawa ni katuna mingawon ba ganun sa ganahan sa magbabad-babad ini kagabi hinay sunod din taon sa sunod para makatuna ka darin tanan na masapa patunaan hadlek laman kay na mga kuan gud hugaw kaadyo madaot ba kadaot sa mga buhiin hindi naman kumpensa dari painom dari sapa kay delikado guys no mainponsis ang dagatang buhiin bako palazuin taon tukad sa guys nagsadra ba rin mo tukad dangag tukad kumbate marami sa di ka tukaron sa camera guys pero ginoo ko makahangag og nose mo na yung silbing exercise kada adlaw guys kani mamalhin og buhiin pasingat ba ang mga wa na yatang mga bad cholesterol sa lawas guys no. Dahil sa gusahis na mo na yung panglimpyo dahil sa mga galon. Kani guys na ikuskus na ng mga tagip-tip sa galon mo na siya sa gusahis kanina. Narabay bunga. Mo na sa gusahis. Tara nga. Nulang pagkabaw. Sunod din taon siya. Asa tumbay mong pisi? Nara ka day. Duara mo kulot. Ha? Kamala sila? Ikaw. Num. Ano sila guys? Swimming na sila sa swimming pool. Inam. Tingnan na mag-alaga og kabaw guys. Paimnon, patunaan, pasilungon, lugway. Nga na hila. Inam na yung taon. Nang kumbati. Paim na siya guys, buntag og hapon. Kay mo na importante kaadyo. Nabugla. Bug. No, ina na ganun lagbog guys, malubog na siya. Ano swimming ba? Nabugla. Bugla. Bugla. Gid. Pag ina na sa gid guys, maligid-ligid na. Gid la. Gid la. Gid la. Gid la. Oops, gila. Naghanag tubig agi sa swimming pool kining one man. Nala pwede manglakta na guys padung latos bay. Kaso labang laman mahadlok ko na nga nagsagbuta bakit nang mananap naghupo na sila Ana. Lusot naman datos bay dana umag-agi. Nagtulad to lusot na sa bahay.
Turkos karsada mga gagito, mas kim-kim hangibilin sila si Yuyo. Ano ginagawa dyan guys? Ano makapanabsab? Ang mabusog. Ansahan na pa na diyang ibalhin kay pahaluna. Nara ka na ilaghan sagbot. Li ra ba siya? Tinga gibidaan na magkosang kauban. Nara ka kahera kang balik ka nun za. Panabsab na ha.